karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Karon Laura, may bawaan ko na gani kung unsa imong sikreto kung ganong dili dayon di ka madala dito sa balagtigi. Kinahanglan magkuha ko kinigikan nimo. Ikapon ko niya pulso. Karon kuhaon ko niya kong kristal nga niya sa kumbukton. Yaram, Higros, Tante, Kar, Kion, Apri, Tria. Niya, gawas na sa kong bukton ang kristal. Nagawas na kiniilaw sa kong bukton. Itaon ka kini sa iyang pulso. Ug sugdan ko nas pagpangita kung unsay papag nga dili siya madana ko sa balagtigi. Man naman tos, haring ako lusoy. Wa man ko pasudla diyas gipuyan ni Laura. Iyar man ko gipilin din is gawas. Huwag kang akong kauban. Kinilang akong auto. Hilas! Murag uyabang auto. Sa man? Ha? Gaon sa man ka siya rin ako alos dito. Gaon sa man ka niya si Laura. Ay, duda ko na. Huwat lang ko din. Busit! Huwag yun ti mailan na may bawaan ko kung anong dili ko mada si Laura sa akong palasyo. Gigamit ko naman unta ang kristal. Oh, si Tirang ka. Mubiyar ko din eh. Magupo lang ko pa yung sa kawasaron. Pili ko niya makitaan. Day Laura. Oh, nang Tirang? Ay, Day. Nganong di ka man din ni matog sa sofa, ay. Wa magkamuso dito sa inyong kwarto sa bata. Nakatawag ko? Oh, tuod. Oy, nakatog ka, Day. Tinipag yun sa sofa, Day. Si Aki. Sir Ake. Tuan naman, Day. Wa naman din eh. Kuan man god, kaganiha. Kalit man akong giduka. Og sawa pa ko hingpit na makatug. Diha pa siya. Oy, wa naman din si Sir Ake, Day. Mura ganiha raman tong nakalakaw. Kadungog man ko nga iyang giingnan tong iyang badi-badi nga di na lang muso din eh. Kaya di sila magdugay. Mamauli naman sab sila. Sige na, oy, lakaw na dito sa imong kwarto. Katog na lang dito. Makalagot! Makalagot! Ay! Agay! Agay! Ay! Agay! Nahiwi na ni naong ko! Ikaw ba? Kalma niya! Saman, ha? Saman! Maapil ta kakulbani muna! Ano ka, ha? Ay! Agay! Gidapog na sabnoon ko ni mo! Gagay mo lupa di mong kamot! Ay! Saman, ha? Saman, ha? Ay lang, masukon niya ka. Unsa may problema ni mo? Gigamit ko na gyud ang akong kahom ka kanina aron may bungan ko. Kung unsay babag nga dili ko madaling madda si Laura dito sa ilawom sa dagat. Dito sa balagtigi. Aksyon batigtingog na. Wala! Way ipikto nga akong kahom. Way nakita ang akong mga kristal nga timailhan. Aksyon batigtingog ko? Ayaw lang pagdali.
Kung mauna, wapag yun ni mo may bawi haring agwalos. Kung saan mo pagdasi Laura dito sa inaos dagat. Ha? Madugay pa niya ito din eh. Duta bang upawa? Gusto unta ko masulbat agad kinidayon tiking. Gusto kong madako na dayon si Laura. Nindot na tingog Karong dili na kumago pa. Nindot na tingog balik ko. Usban karon. Kung magdugay-dugayan pa ta din ni sa mama, hari ako alos ang maayuin ni. Magkalingaw lang sa kong panguyab. Uyabon ko to si Tirang. Unsa man gyud kay hinungdan tiking? Ngayon namang huna-huna. Ay ko pangutan na, ay! Labaw pa kong may bao. Hari ako alos. Zaman, ha? Zaman. Budlat man na mata ni mo. Hari ako alos. Ang ngayon na mabudlat, Naon sa mga? Ha? Dili ka Teka. tungod kay Unsay! Unsa man? Ha? ayaw kog singhagi ha. Paminaw. Tungod kay hangtod karon. Naigog mo paghihapon si Laura sa himbana. Nga gituhoan niyang patay na. Tatingog ko. Tungod sa iyang kasing-kasing nga nagpabilin nga nahigugma pa ni James. Kung mauna, lugita na lang iyang kasing-kasing. Unsa? Hala! Ay! Sakit na ba ito, ha? O saman, ha? O saman! Ha? Ayaw Sakit lang. bitaw! Alam. Hibaw kong sakit. Ayaw kong tuloy ha. Ayaw kong tuloy sa pagpatay sa kong mahal nga si Ibria. Tudlogod! Ang gay man kayong may gugma si Laura ni mo. Gay kay gilong, bato kayo kasing-kasing. Hastang gay agyog uuy. Tagaanan ni mo barko, di mo dawat. Usa kay mo idagdag na iyang atubangan ang tanang bandi nga nas dagat. Mo dawat tingali na. Unya, dawato na niya imong gugma. Tiking, Ngayon na mo yung tiking, Saan masagod? Mamili man siya ng kasing-kasing ni mo higugmaon. Dili ko sirina ng imong higugma. Sosyal kay kipili ng ukoy mong kasing-kasing da. Si Laura yung taga-mama. ambot. Gina, Ambot! gina. Ngano ning akong kasing-kasing tiking niya? Saman. Na siya man yun ang gipili ni. Saman. Ngano man yun ko? Saman! Ha? Ay ko pangutan na! Huwag ko mahibaw! Salamat sa iyong pagkuyog na ko, Liberto. Okay, Rasa Jepoy. Pero, pasensya sa biyod kayo o dili ko magkakuyog nimo. Kung imo kong pakuyogon kay na mga kong mga amo anak. Nagkasabot ko na Pasag di lang. Kung mahimo unta lagi, harikan lang unta mo trabaho na ako. Kuyogi ko sa pagpangita na itong babae ni Berto. Oy. Ay, mao dahil namalit kag dali og auto. Oo, Nay. Ah, Magamit ko kinisay gayon nga pangitaon ko katong babayana. ay, pastilan. Pastilan! Patay ko dahil kayo ka itong gwapang babae nga imong nakitaan sa. Lahi ang akong pagbati nga ito niya, ni Berto. Ha? Si Ma'am Dayanday, sir. Wa ako makasabuti na yan. Hmm? Gaduda magalit ko. Ngawa ko yung labot siyang kinabuhi. Ganit ba suko siya? Nga isulob ko ang karaang wedding ring. Oh, uy, Sir? Ngano, sir Jet? karon ko kabantay. Wa na sa kung tudlo ang daan kong wedding ring. Ha? Dako itong ikatabang na kunoy. Oy,
Mao to'y magdumdum sa matuod kong pagkatao. Kung kinsig ko, ug unsa si Dayan sa kong kinabuhi. Oy, wasay! Ayaw ko kumidyahe, oy! Hala! Kumidyahan na ng butangarang! Wa ko magkumidyarang, wa ko magkumidya. Na, kon mauna, Hala. magot man tang tanan ini. Lagi, dairang. Bahala lang magutman ko! Basta ang baboy, di lang magutman, day! Hala! Ay no. pag binuang ko diha, wasay. Oy. Daot ra bang kang daan. Ha? Tingalig iligtan ako ni mo, mura ka na lang unya ang tukog sa silhig ka daot na. Ay kung kuha na, Kaon day. yun, wasay. Mas- Kaon ba kung di kanaan ang pagkaon sa baboy? Ay, O wa ay. na yung kay kanonon. Dali. Hala, Kumain ihawa ako, ang baboy. Hutdag lamoy. Muhala ko, day, ha? Ay, time pa, oy. Hala. Anya arag hala, oy. Hala. Ay, ako sa atoon si Day Laura. Hala. Maayog din Muhala akong na ko, ha? tadayon tumuhilak. Muhala na ko. Kapayason ra batugda ko. Hala! Unsa? Nang tirang? O lagi, Day Laura. Nangliki ang kayutaan dito sa probinsya. Ug ang tanang mga tinanom dito sa mga tao. Kay nangalaya o kahurot. Way na ani, Day. Nahutdan sa buong tubig dito sa sapa. Ang mga tao, ipanggutom na dito, Day Laura. Kinuo ko. Nga naman eh. Na, Day, ayaw dayon paghilak, oy. Di man tao na makatabang ang imo mga luha, Day. Nabalagan ako ng tirang. Ang produkto na lang unta sa kayutaan sa kung mga ginikanan ang katapusang makaluwas sa atong gisagubang mga kalisod karon. Apa na, unsa naman hinuon eh. Unsa naman na mahimong kaugmahon sa akong anak ng tirang. Bitaw, Day, oy. Unya, unsaon man imo sa paglukat sa naprinda mong building. Katong building nga gitukoran sa inyong negosyo. Unsaon naman lang to kung mabira sa bangko nga inyong giprindahan. Kinuo ko. Nga naman nga nagsunod-sunod man ang timala sa akong kinabuhi. Nga naman. Day. Mayo tagaan si Bertog Ardis at babae nga. Tuwa na karon sa syudad ni Puyo. Oh, niya napingon din si Berto. Noy, kumusta man? Gitkaan ka ba nilag Ardis atong babae? Oh, sir. Tagaan ko atong gingalan o wasay. Oh, Nya. Gisuwat na ko rin yung papel. oh, May nga tong guwapang babae, sir. Yan na, itong amo. Itong amo, sir. ha? Ang Binoy. Bayaan ako. Excited lagi kayo ka, Sir Jeff, no? May nga tong mga guwapang babae, sir. Minaw, siya si Laura. Laura? Laura? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!